salamat kay sa paghatag sa grasya. Kauban sa among Ginoo. Amen. Guys, magkauntan ninyo guys. Sabi kaya gihatag sa Ginoo guys, no? Na, gulay. Wow! Matastansya na siya guys. Tangkong. Oo, tangkong. Adobong tangkong. Oh, Piniritong isda o kasayan. Lami kay guys. Ang magretson manok. ah? Pas ka ng gulay. Ano makan ito? Ginamit ko yun. Pas guys. Pas ka ng gulay. Kay para healthy ang Kung sa may lawas. paspason na mo, kuan, kaon. Kaning gulay. Ang mga guys o ikaw. Banat ka ang gulay guys para healthy ang lawas guys. May sakit-sakit. Ako Ilan ko ano guys, okay, adobo rin nga. Luto. Mukbang tagpan. Naglaway mo ko. Gulay, pasayan. Kuan. Isda. Lebih kikis no? Lebih kikis. Kaya sa naglutoan niya. Ako. Lami mo. Luto ito pa, no? Ano yung pagkapreto yan? Yes. Lang, pagkain. Makay, katulog pala ng mata ni mo. Guys. Nah, masarap. Dapat sa suka. Suka. Tuloy-tuloy. Lamig na ba? Inani pagka-adobo sa tangkong. Sab-sab. Sab-sab ta guys. Sab-sab na po to guys. Sab-sab. Gulay guys. Yun din oh. Suka mo sab-sab. Gulay. Nah. Okay. Gamay kay tag.
Guys, thank you for watching guys. See you guys. Wala ba dyan? Sunod na po video guys. Bye-bye.